Uy! Kinsan ka? Oh. Asa man siya nung Noy? Si Boy ito. Baon to, sa? So, dali kay, na-open sila. Ah, sige. Sabi na magagbayad na nga. Ay, papa na. Si Boknoy. Arok Noy. Baon to, baon ko. Baon sa mo to. Papa ko. Baon sa to, muli. Bisa gawa ni. Nindot na gani. Nandok ko na. Asa si Boy Itom? Dahil ingon to si Tundok Noy. Anak ko na din he. Iba ingon ko na ni gani ha. Asa man ito? Naglag-lag to. Siya laglaag. Wala yun. Baon. Hindi ko tsara kayo magkita-ina ta. Okay. Wait. Ba may tubig ko nga. Nang ginagawa ko nung ba? Wala yun. Kay, ang napatlan mo tubig. Ba? Kasi bayan mo to. Sila, papa o si Buito. Hi Boy Itom. Sa to ba dahil na si Boy Itom nagpasagop na dere? Kili dali mo no? Sibin. Si... Saan ka doon ha? Kritri. Ikaw itong nangatang o kahoy at o kasada at mo nagkapidro ha? Baw, di man ko anak. Ingon ko na sila. Manok magay, gano'n ka. Ay, nagkatuan na kay nga buboy. Ano na ito yung mo ni Buito. Nadi na ko yung utang na. Kasi yung utang ako. Maningil ko kay Dugay na ganito. Nautang. Sa to pa niya ako pero Boy Itom dahil. Oh. Ito dagi, ulit mo ato. Kailangan tali mo si Pangulana. Tignan lang mo si Boy Itom. Kuwari makita mo. Inaga na na si Dr. Ning naningil. Nana. Oh. Ay, hiski mo ka Pangulana. Kutihan mo juga pataka. Baw, kunis ato mo ulit. Nya, si Boy Itom. Mulap-lop. Mana ganit. Mulap-lop. Tanong. Nilihig. Tingkaon. Kaon kusog dong. Oh. Tinghugas. Hugas din. Di, ako rin pagkaso. Pakaluya ko ka. Ina si Boy Itom nga. Makita mo. Tignan nga. Suko sinong turneng nga. Tignan. Si Boy Itom. Si tapad ito. Awa lagi. A few moments later. Sige dong, mulai siguro dong. Ini Boy Itom nga. Mulai na sinong turneng. Ao. Yate. Kaya ko ingon ha. Ka. Kaya mula ba siya mga patag-tago siguro ganyan siya di gusto nito ha. Pagkakit siguro ito, hindi din bayad ng nautang. Pagkaugma. Uy, karan. Uno na lang ka. Nakadinig ako. Hindi ba ko ito tinood? Asa si Boy Itom? Sige mo, balik. Asa lagi si Boy Itom? Baw, balik, balik. Ikaw bata ka. Liwat kasi mong giliwatan. Yung kumahan. Tuknoy. Isod po, kung ako'y liwat, di mo, kabatis, egnaw. Pati balik na. Pagkatabian ng bata ka. Isod, ba, Naku na pagkatanan itong ba siya nga si Boy Itom ko no. Nasa yung karton na tawag. May mga tutaba si Boy Itom. Meron naman dahil ka din eh. Dito pagkato. Kang bata ka. Kamuo na ka mangilan. Bata pag hindi ka. Unsa din ang ilan. Kana ko nga makak sa mga sikataw. Kana mangilan. Klaro ni mapapa. Gawa ng bata ka. Babuang ko ni mo. Unsa bilabot mo buang ka. Gawa ng bata ka eh. Babuang ko ni mo. Sabad ra ng tuning. Dito pa ka sa anyuha. Dito pa ka. Dito ako pa ka. Kaya ito kang balik. Uli dito. Si istorya. Balik na. Bukan yung santong taka. Unsa ilabot. Balik ko yung nag-istorbor. Tuning. Welcome to Relo TV. Channel! May hapon sa... ikaw magdatig intro. Ako rin intro din. Mayong hapon sa tanan mga karan.
Wa ko na-appeal sa video. Na busy. Ako lang shout out. Ano ito mamay? Arigal. Sigaw ni Juan, J. Mark Chavez. Oh, rebound ay. O na shout out ni Nides TV or sa basa ni Neves o Nides TV o si Archie Arena. Abay Archie Aurina. Bye. Shout out sa yung tanan na gusto mo pa shout out. Comment lang o sa ayaw paglimot sa pag-subscribe, Like, share o comment. pag-preslet sa notification bell sa kilid. Ba, doon nakita sa set si Buitong kay natog pa to. Doon. Kikam ko na mista. Paita. Mga tawag, salamat sa Salamat. suporta. Tanta, malipay mo sa amo ang video. New recruit.